Usa sa labing importanteng sagol sa atong pagluto ang asin. Apan misunod karon ang pagsaka sa presyo sa asin human mauli-ulian ang presyo sa mga lamas. Ani ang report. Kumpirmado nga nisaka ang presyo sa asin sa merkado sa karbon. Maton sa mga vendors nga 15 ngadto sa 20 pesos ang presyo sa matag kilo karon. Itandi sa nakalabayng mga adlaw nga tag 10 pesos ra ang kilo sa iodized salt. Apan mas mahal ang sea or rock salt kay tag 35 pesos ang kilo. Katarungan nila nga nihit og mahal usab ang asin gikan sa ilang mga suppliers. Among palitan ni na mo sir kay kuan 290. 290. Magsuhol og gis 300 na. So 300 na. So sa una pila ra man inyong kumpra? 165. Katurang itabo tong pagbagyo. Bagyong ulit? Wa pa dai gyapon nakamove-on. Basin sila wa kang mubon. Ikaw? Nakamubon naman. Kano sa langis siya ni mahal? Magdugay-dugay naman ni mahal. Okay na. So kani siya rock salt ni ito na Kani wala ni chemical. okay. Ano mas mahal siya madam? Mapag ganun mahal ni siya. So kung sinako na dito 600 ang sako. 600. Mas maka-discount kung sinako ang paliton nga tag 600 pesos ang sako sa asin. Hinoon ana usay minudo o tinakos alang sa mga nag-budget. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.